Kad nagsugod ang election period ug ang pagpatuman sa gun ban, pipila ka milapas sa gun ban ang nadakpan sa kapulisan sa Northern Mindanao. Ang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Sara, tulo ka gun ban violators ang nadakpan sa kapulisan sa Police Regional Office 10 sa Misamis Oriental ug Misamis Occidental. Tulo ka adlaw kad nagsugod ang election period. Sikop ang usa ka lalaki nga si alias King dihang miagi kini sa usa ka Comelec checkpoint sa Taguluan, Misamis Oriental pasado alauna Domingo sa kadlawon. Ang maong lalaki nakuhaan og usa ka 38 revolver nga nakasukbit sa iyang kilid. Sumala sa Taguluan PNP nga walay igong dokumento nga gipakita ang suspect sa mga otoridad. Si alias King ang labing unang gun ban violator nga natala sa Police Regional Office 10. Samtang usa ka lalaki sa Villanueva sa Misamis Oriental ang sikop sab sa kapulisan. Human matud pa, nagpakita sa iyang armas Lunes sa gabi. Lango matud pa sa ilim no makahubog ang suspect. Usa ka homemade Uzi submachine gun ug 5 ka mga bala nakuha batok sa mga lalaki. Sa panahon Misamis Occidental, usa ka CAFGU active auxiliary kun kaasab ang gidakop sa kapulisan. Human kini nagpabuto siya ang pistola Lunes sa gabi. Nakuha pa sa kapulisan ang usa ka .45 nga pistola gikan sa maong suspect. Ginaberipika pa sa PNP kung ang maong pistola, service firearm sa maong kaa. Mag-atubang kini sila kaso nga violation sa RA 10591 or illegal possession of firearms ug lahi usab nga kaso for election gun ban. Ang kining usa-usab kay nagpabuto kini illegal discharge of firearms. Sumala sa kapulisan, mas gipahugtan nila ang pagbantay sa rehiyon. Ilabi pa nga daghang mga lugar sa Northern Mindanao ang gipaubos sa yellow category o mga lugar nga adunay natala nga election-related incidents sa milabay nga duha ka eleksyon. O di ba kaha, dunay grabing away politika sa lugar. Base sa datos sa National Election Monitoring Action Center sa PNP, as of January 13, misaka na sa 31 ang gun ban violator sa nasod. Samtang anaa sa 80 ang nakumpiskang armas sa otoridad. Pahinumdum sa otoridad hangtod June 12 pa karong tuiga ang gun ban subay sa eleksyon. Sumala sa Comelec, exempted lang sa gun ban ang on-duty nga pulis o sundalo o pipila kataas nga opisyal sa gobyerno. Apan kinahanglan gihapon nga mag-apply para sa exemption sa Comelec website hangtod May 28. Sara, pahinumdum sa PNP atol sa inspeksyon nga dili na kinahanglan nga mugawas o munaog ang driver sa iyang sakyanan. Bawal sab ang physical o body search ug dili sab required ang mga motorista nga ablihan ang ilang glove box compartment, truck o bags. Sara? Okay, daghang salamat James Paulo Yap.